Hi guys, welcome sa akong channel. Para sa mga bago pa, ako di ay si gineerbens. Nagabuhat ko mga tutorial na mga video. O para sa katong mga nakasubscribe na, hi, welcome back sa akong channel. Karon, magbisaya ta kay nakalbo man ta. So kanina video ako i-share sa inyo kung unsay inyong buhaton para ma-monetize ang imuhang YouTube channel, or in short para mukita ang imuhang YouTube channel. Kay karon lang na-approve ako ang channel. So karon gusto po na ako i-share sa inyo ha. Kay kung ato jud hunahon, di ba? Kung naatay income sa YouTube na nagbuhat-buhat ra tag video para i-upload tapos mukita ta didto kung naa kay trabaho karon na panahon kay wala man tay trabaho. So at least untana sa kaninga pamaagi, di ba? Naa gihapon tay income. So karon ako i-share sa inyo ha kung unsay inyo buhaton para ma-monetize ang inyong channel, or for short, mukita ang inyong channel. So firstly, ang imong buhaton is magbuhat kag YouTube channel gamit ang imong email address. Pwede na katong imong gigamit sa imong Facebook account mo, or po imong gamito na email para magbuhat sa imong YouTube channel. So karon kung naa ka YouTube channel, ang requirement ni YouTube is dapat naa kay 1,000 subscribers ug naapod kay 4,000 public watch hour within a year. So karon ako i-discuss ang kaning public watch hour, kaning 4,000. Mao ni ang lisod na ma-reach na threshold. Kung sa buhaton nimo para sa imong mga subscribers na mudaghan, kontak ko nimo imong mga cousin, kontak ko nimo mga friends, kontak ko nimo mga classmate nimo, ingni mo na mag-subscribe sila sa imong channel. Or else pwede ka mosulod sa mga nag-live stream. Dito ka maghanap para makatabang sa imong 1,000 subscribers. Or otherwise, magbuhat jud kag mga nindot na mga content or nindot na mga video para daghay mo subscribe sa imong channel. Number 2 is ang public watch hour. Dapat naa kay 4,000 public watch hour within a year. So unsa ning public watch hour within a year? So ang watch hour is kung pila ka oras gilantaw ang imuhang mga gipang-upload na video. So since nagkinahanglan siya 4,000 watch hour, kabalutan na in one day na atay 24 hours. Pila ka oras na to sa isa ka bulan? 24 times 30 is equal to 720 hours. So naatay 720 hours sa isa ka bulan. So, ang 4,000 i-divided by na nimo sa 720, kung pila ka bulan, 5.5 months. Makuha nimo ang 4,000. Straight na, 24 hours nga na ay nag-play sa imo ha. Pero, ako lang ni siya, gikuan sa isa ka device. For short, dili man pud isa ka device lang ang mag-play sa imong video, di ba? So, in this calculation, only kung isa lang ka device nag-play sa imong video, abton jud kag 5.5 months. So mao ni ang public watch hour. So ang kanang imong gipang upload na video, kung pila ka oras na gilantaw sa mga tao, dapat ma-reach na nimo ang 4,000 public watch hour. O na bitaw na kinahanglan mag-upload jud tag quality video. Nindot ang thumbnail, nindot ang imong content na mula to sa imong video. For example, ang imong channel, nag-join siya katong April 20, 2019. Mag 1 year siya sa April 20, 2020. So, karon nga adlaw, April 20, 2020, mag 1 year ni imong YouTube channel. So, kung nakakuha na kag 1,000 subscribers o 4,000 public watch hour, kung okay na siya, i-under review ang imong channel kung i-approve ba na ni YouTube para sa YouTube Partners Program. So, congratulations. So, one step ka na lang para ma-monetize ang imong channel. Pero ang pangutana kung wala pa nimo nakuha ang kana nga threshold unsay calculation ana ni YouTube. For example, kaning 1,000 subscribers o kaning 4,000 public watch hour, wala pa nimo nakuha sa pag-abot sa April 20, 2020. So ang mahitabo ana walay problema, mag-offset ra na ang calculation ni YouTube. So pag April 21, inig kaugma, April 21, 2020, ang i-consider ni YouTube na calculation na na-reach ng imong channel kung pilaray maabot from April 21, 2019 to April 21, 2020, maura na iya i-consider para sa imuhang subscribers na na-reach o public watch hour nimo. So for example, niabot nag June 20
So ang calculation ni YouTube ana from June 20, 2019 to June 20, 2020, dapat kana nga bracket na reach nimo ang 1,000 subscribers o 4,000 public watch hour. Kung wala pa gyapon nimo na reach, so mag-continue ra gihapon basta ang i-consider ni YouTube is within a year. So walay problema kung ang imuhang channel no sobra na siya 1 year. Anyway, ang i-calculate o i-consider ni YouTube is katuramang within a year on that bracket. Pero, ang katong imong views ng April 20, 2019, kung i-calculate na ning April 21, 2019 to April 21, 2020, ang imong April 20, 2019, masayang na to, di na to i-calculate. Kay ang cover man ni YouTube, ang katong 1 year man. So, katong before sa April 21, di na to niya, April 21, 2019, di na to niya i-calculate. Kung nag-reach na kag June 20, 2020, ang i-consider niya kuan man June 20, 2019 to June 20, 2020. So ang katong previous May, April 2019, masayang na to nimo na public watch hour. So dili na to niya i-consider. Kaya ang iyang i-consider jud ang katong within a year. So dapat makuha na nimo kanang 1,000 subscribers o 4,000 public watch hour within a year. So much better kung makuha na nimo para mag-under review na dayon ang imong channel tapos i-notify kanila na pwede na mo kita ang imuhang YouTube channel. And then, congratulations! So, in addition, sa during review ni YouTube, so sa pag-approve ni YouTube, so mao ni ang mga i-consider ni YouTube para ma-approve ang imuhang channel. Una, main theme. Unsa jud ang imuhang channel? Unsay imong ikahatag ng mga video sa mga tao. Say for example, kung ganahan ka magluto-luto ang imong content, magluto-luto. So mas madali niya i-approve ang naa kay theme. Kung travel ka, travel. So later on, pwede na nimo i-mix ang imong content, pero sa karon na mag-undergo kag approval, at least makita niya na naa-jud kay theme sa imuhang channel. Kung luto-luto ka, luto-luto. Kung educational ka, tutorial ka. Kung singing ka, walay problema. Later on, pwede na nimo i-mix kung unsa imo gusto ipamutang sa imong channel. For as long as sa karon makita niya sa mga reviewer na okay ni na channel na siya gina-follow nga theme. Mo nang primero, main theme nimo. Ang ikaduha is most viewed video. So sa mga so ang YouTube reviewer lang tawon pud na niya kung unsa na mga video ang daghang view nimo. Katulo ang newest video. So lang tawon pud niya kung unsay mga bag-o nimo na gina-upload sa imuhang channel. Ang pang-upat is biggest proportion of your watch hour. Unsa nga video ang naka-contribute sa imuhang watch hour. Lantawon daw na sa nag-review. Tapos ang panglima na importante is video metadata. So kani nag-include ni siya sa title, thumbnails, and description. So unsaon nimo pagbutang sa imong mga title, kung catchy ba ang imong title, tas ang description ba, kung unsa imong ginabutang sa imong description, kung nindot ba ang imong description, tapos ang imong thumbnail, pareho ani thumbnail, kung unsa nimo pag-edit ang imong thumbnail. So mao daw na ang mga ginalantaw sa mga reviewer para madali ma-approve ang imong channel. So I hope na naakay natun-an sa kaning akong gina-share. Tapos magbuhat pod kog sa sunod na video, buhatan ako og unsay akong ginagamit sa pag-vlog para at least karon na nakabalo na ka kung unsay mga requirement ni YouTube. Then mag-ready na ka kung unsay po imo mga gamiton para maka-start na ka mag-vlog. Diba? Makita ng imo mga video, nag-enjoy pa ka. So mao nay importante. So if you enjoyed this video, please give this video a thumbs up. And don't forget to subscribe to this channel. Bye!